RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Flora, 35 anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga nag-edad og 3 anyos. Aron inyong hisabtan, sugdon kasi dahang miingon ang akong bana, nga muadto ko nung iyang pag-umangkon sa amo, kay doon na ipananghid. Ingon inyang panghita ko. Dakpa ko ninyo! Dakpa ko! Franz, nak! Di magpalapig dagan, madakma ka! Apo na, paundangan na ng anak ni mo. Kay paduong na mong ngit-ngit. Tuod ay, manhira ba di ang kuan? Ang ako nga pag-umangkon ugma. Doon ako no siya ipananghidi mo. Unsa mo ko no? Auntie, managidod akong dadoon ako si Franz sa birthday sa anak sa kong amiga. Kung okay ra. Uy, asa man na, day? Sa fast food chain ra, auntie. Kidi party man good. Say mo gidadasan ni Franz, maong gusto unta akong dadoon siya. Oh, nahala, sige. Kanas aman. Karon ang tanghapon, auntie. Oh, sige. Pag-amping mo ha. Unsa may sakyan ninyo? Mag-taxi rami, auntie. Wow! Naaman siya giveaways, Nya nalingaw ka? Oh, ma. Miss Lal Janet ko dito. Uy, mao ba? Baby, love ko sa akong baby. Love you, mama. Ma, yayay ko. Unsa? Baby, ko na, be. Kapunta ka, be. Uy, kini, tuod ka, nakda.
papa ni og tambal para sila nat. Eat kag maayo ha. Para ini ka human, moinom ka og tambal, okay? Okay. Ma, wiwi ko. Oh, sige na, kuyugan ta ka. Yayay, ma. Sakit, wiwi. Ha? Yayay. Nga naman, Sakit man. unsa? Ipa-check up na ugma. Kay tingali kung sa nana. Uy, dong. Ugma gidayon sa buntag, ipa-check up na ko si Inday. Wala ba siya magluya? Wala mo sabi noon. Ug buyag lang sa dinon siya mukaon. Mureklamo lang siya, inipangihi niya. Mao ba? Sige day. Ugma dayon. Ato'y siguroon sa pagpa-check up ang bata. Naa siya UTI, Mrs. Unsa, Dok? Pero nga naman, Dok. Ibawalan man ta na ko siya o soft drinks o junk foods, Dok. Ang infection, Mrs., mahitabo na siya kung ang germs muso sa urethra. Budagan up to bladder, ureters, and kidneys, and begin to grow. Kasagaran sa mga infection, Mrs., ang cause ana kay from digestive tract. Usahay makuha ni nila sa mga public toilets. Mao ba, Dok? So, unsa may itambal ni niya, Dok? Nak, kaon pa. Aron makainom kasi mong tambal. Dili ko. Gamay ra mo kay kagikaon, uy. Kung saan man nimo pag-inom sa mong tambal, ani nga gamay ra mo kay kagikaon. Dili. Nalagi ko. Franz! Sawa pa na ko siya ipa-check up. Dili raman siya luya. Pero sukad lang nga ipa-check up na ko siya o giresitahan og antibiotic. Naluya man hinon ang akong anak og di na ganahang mukaon. Og mo'y akong ikabalakan pag-ayo. Mao nga mibalik ko siyang doktor. Pero mo'y ingon sa doktor nga normal ra ko na kay side effect ko no sa antibiotic. Pero dili man ko mawaas kong kabalaka. Ilabi na kay luya gyud kaayo siya. Unya, Walay pong sa doktor. o lagi dong. Pero maulagi. Luya magod si Inday, uy. Yeah, okay rin na. Ambot lang. Pumansab siya mo resita og laing tambal nga ipainom ni Inday. Sige na pa. If na og daghan ko, daron mo inom na kasi mong tambal. Aron maayo na ka ba? Dili ko. Dili ko. Franz, nak. Oh. Franz, nak. Naunsa naman ito ng bata, Dayoy. Ayaw sana ipugos ang tambal sa pagpainom niya, be? Sige dong. Mama! Oh, Franz? Popo ko! Popo! Shh, ayan na paghilak, be. Dali, limpyuhan kang mamali.
Saan sa man na? Mama ko gilablab. Nak, Kapoy na kuma. Franz. Nga naman? Nga nagikapoy man ka? Niara si mama nak ha? Love kay ka ni mama. I love you, Mama. Ay, naunsa man in taon mo. Mura na magwa mo mabala ka sa bata, nga luya mang tayo na. Ito na gani nga nagsuka kalibang. Ipa-check up dayon na ninyo. Kay kuyaw nga ma-dehydrated ang bata, ana. Ma, kung wa pa mi atong akong inahan sa amo at higayon na, dili gyud dayon na mo malihok ang among anak sa pagdaha sa ospital. Buyag, may balik-balik naman hinon ang energy sa akong anak, samtang ongoing pang iyang medication para sa iyang UTI. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gusto bang unang doktor sa akong anak nga moingon siyang normal ra kuno na nga side effects sa antibiotic nga magluya, magsukaw kalibang ang akong anak, pero wag siya mohatag og laing tambal. Ikadawang pangutana, kung wa pa to na mo mapacheck up tayo ng among anak sa lain nga doktor, delikado ba ang iyang kahimtang? Ikatulong pangutana, kung mamaayon na ning akong anak sa iyang UTI, posible ba nga mo balik ni? Asa magyud ka to niya makuha? Posible ka ha nga nakuha niya ang UTI sa public toilet? Ikaw pa to katapusan. O sa may ika-advise ninyo nako o sa mga naminaw karon, aron malikayan ning ingon ani nga paghitabo. Doon na ba mo ikahatag nga tips na mo for awareness aning UTI? Ilabi na sa mga dunay anak nga nag-edad pa lang og 3 anyos. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Flora. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ande na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyo mga medical problem kay usaman ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadling drugas kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga we practice gratitude for every little blessings. Pasalamat nga naa tay medyo positive nga nitabo sa tong kinabuhi, ha? Kay kung ang atong unahon puro rang negative, pero may mangunot ang atong agtang. Pero bisag unsaon na gyapon positive dili tanan negative. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Flora. 35 years old, minyo ni siya na usa ka anak taga Cebu City. Tulo na ka tuig ning iyang anak. May tungod kini problema sa anak ni Flora. Mayong pagpaminaw diay sa tong mga suking tigpaminaw dinhi sa Cebu City. Labi na gyud kang Juana Tiking, ada sa panimalahin ni Doktora Cora Quijano, no? Si Gingging, no? Ug si Kuanday, si Tes Caballero Ilido ni Motes Barliso o lingan ni Mino Gabisay da sa Bunbun, no? Mga Pilo family de sa Guba, mga taga Sambag 2, Sambag 1 mayong pagpaminaw ug si Doktora Dr. Robert ug Marian Dinopol permi gini silang maminaw, no, sa atong programa kini ang akong suliran. So all over Cebu City and all over the world, no, all the way to Dubai. Kumusta naman dahil si Melanie Kimpan Albero, so Attorney Lauro Albunday, no, dahil sa Ilongos. Kumusta naman ka ni og mga taga Pawa Dumani ug Cebu, mga Pagat family, mga taga Labangon, taga Monte Alegre, taga Nanggaliti, mga Caballero family, labi na gyud kang Edward.
mayong pagpaminaw. Ug mga taga-sugod sa Ordanliti, madjong adlaw ni jog tanan dia. So sumasa na bati nato gina sa drama, ang problema ni Flora Kumalikon, may tungod sa iyang anak nga 3 years old. Suma pa sa nabati nato ganina sa drama, gidanin niya sa usa ka doktor, nya ningon ng doktor nga ang nitabo siyang bata, nga nagluya, rog kasukaon, nag-LBM, side effect kuno sa antibiotic. Well, mo man ay diagnosis sa doktor nga nagtanaw sa imong anak Flor. And it could be possible, no? Could be namon ko mga side effect po ng mga tambal. Pero kung nagluya siya, rog nagdagat, kasukaon, rog nag-loose bowel movement, ang amo mo kung approach na generally is symptomatic treatment, no? Kung nag-LBM, siyempre tagaan nimo para dili ma-dehydrated ang bata, no? Tagaan nimo oral rehydration fluid kaning mga Pedialyte, Orisol, unsa naman lang dihang dili in worst scenario sa hospital setting i-dextrose man gyud na, no? Para dili mahudtan og electrolytes. Kung kasukaon, tagaan og para anti-emetic. Nagluya, siyempre tagaan nimo og something nga may energize. Naay mga side effect ang mga tambal. Manang giingon nga naay desired effect ug naapoy adverse effect or side effect or unwanted effect. So mao nang bitawng moingon ta nga kini ra gyud kadaghanana ang imnon nimo ha. Kadi mo palabi kay mahitabo nga ma-overdose ka o nya mo develop ka og side effect, no? Kung dili ni matambalan ang sunod niyang concern, kining adto mo gud siya sa lain pang doktor, ha? Mayo sa mga mangita tag sikan opinion. Kami ba mga doktor di sa may knowledgeable yun tanan, sa may mga limitasyon, so kung sa may makita sa primerong doktor, posible makita sa ikaduhang doktor. Kinahanglan gini siya mapaperly diagnose through laboratory workup. Kung sa mga nga hinungdan nga nung ingon ani man imong bata, no? Nya delikado na kung dili madali kay kung kini magong kagaw, madana ni sa daloy sa imong dugo. Ma-develop ni siya og infection sa dugo, gitawag niya mong septicemia. So madaga daloy sa pagdugo maabot la sa lain-laing parte sa lawas. Labi ng mga bata, low kayo ang resistance level, dili pareha sa mga dagko. So mayo nga sa labing madaling panahon yun, no? Madali og ka tulbad ding problema sa imong bata. Kay murag UTI man ang posibleng diagnosis, ha? Ang diagnosis sa doktor UTI. Unsa pa ning UTI? Urinary tract infection, ha? Dili na siya ingog unsa pa kagaw ni siya, usually bacteria, ha? Urinary tract infection ang source niya ani naay ingon ta tapot niya o naay ingon ta germs, usually bacteria, ha? Bacterial infection. Kayo makita ni nato kung public toilet o bisan unsang lugar nga medyo hugaw nalila kayo urinary tract infection kun dili naglain ng infection na posible kang masakit na wala gyud ko mo sa magbantay gyud ta sa atong mga lihok nga dili ta makakuha og mga hugaw nga mga lugar, no? Bitaw na nga maglimpyado gyud, no? Bata pa man ni. So ikaw Flor, ikaw gyud directly responsible ani kay under the care pa tender years pa ning mga bata. So posible na siyang mubalik kung mawalagi na ma-expose na siya bacteria, ha? Mamaayo ni siya tinagi sa paghatag ng antibiotic, no? Mga antibiotic, daghan diha mga antibiotic, mga ampicillin, moxazole, bisag unsa na lang, mga penicillin, mga ihatag, mga pindi sa kagaw nga naa man diha. In order nga dili na ni ingnon ta balik-balik ning urinary tract infection, kinahanglan nga magbinantay hygienic gyud ta permi, no? Especially sa mga 3 years old nga bata, kinahanglan nga inyo gining tapuhan, limpyuhan nya kanang dili pa-expose sa mga lugar nga medyo hugaw, ha? Ang urinary tract infection di man siya ingog grabe ni siya nga problema, ha? Kay masulbad naman ni siya, maayo naman ni siya pinagi sa paghatag antibiotic through the advice sa attending doctor, no? Ang imong duolon gani nga Dr. Flor pediatrician ana ra maka sa Cebu City, ha? Ando ka mo adto ka sa Cebu City Medical Center or sa Vicente Soto kung medyo minus lang budget, or mo duol kag pribado nga pediatrician nga naa sa mga hospital dinhi sa Sugbo. So ang inunta akong ikasulti is dili ta makagarantiya nga di na siya mubalik, but hopefully dili na mubalik once nga mapatay na ang kagaw sa antibiotic. Hygienic lang gud, limpyado lang yun ta sa adlaw-adlaw na tong pangliyok-liyok.
Alright, so now nakasabot ka sa mga speaker ni mo floor dinhi sa Cebu City ngadto sa libuan millions nga naminaw sa programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa atong programa sa RMN. Taas kay greeting dinhi sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters nga mga Muslim all over the world. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!